Asan to kuya boy? Aduh serius. Kuya bro to sa nain. Matay si Mang Kim gini oh. Nasige maginuktok na niya. Atuon be. Hoy Mang Kim. Sige maginuktok dra. Hoy, terus dong. Kanina ko paabot tres sa kuyab. Wala jud sa. Sus, nagsige ka paabot na yung uyab. Nya, wala ra gyapon. May pay mo kuyugan ako. Ah, di ko kuya boss do kay. Paabot di ko sa kuyab dre. Magi to sa dre. Adi ka mo kuyugan ako Mang Kim. Mapriso ka. Saksi ka. Ah, kuya lang ko kay. Bogapon, may preso ka pa. Dali ka. Baya po ni Moy. Lah, dali. Wah, kedua tu naiting tiga. Naik ni anak-anak. Naglaan kau ino. Ada bau. Ada kan. Ada tu nang nak usah nak. Kerungu kat tu. Lamig daw. Lamig daw. Lamig lagi daw. Ug masak man ta magpriso ta. Ay sus sayo. Ay, salamat na ibot ra jud. Wala po dito be. Sige. Kani oh. Sige kani kana oh. Agay. Di hapit na gid. Ibot na gid. Okay. Agay. Sige. Sige. Daghana po kaya ni oy. Inay. Kig makayo. Kana. Uy. Ape na ko unsa nang ilabtana ira man magtunok ng buwan mo. Iyatan nga. Kamu ha. Mapriso ka. Sige. Videohe ko. Saksi mo ha. Yunat ka. Mapriso ka. Bleh. Mapriso ka. This is the mix. DJ Idol.